Pagbantay sa mga sayon nga mga paagi o sayon nga mga adalan. Beware of the easy way. Kinsa man kanato diri mga igsoon o gusto nga hayahay nga kinabuhi sa tulong kamot. God tells us that we, His children, or the righteous, no? Ang mga matarong na tao, we will encounter or we will experience afflictions. So kung imo ning tan-aw ng afflictions mga igsoon, daghan ni kidala. Kapaitan, kalisdanan, usa na ni mga igsoon yang mga synonyms, sufferings, hardships, troubles, trials, praise God, sickness, praise God, kawalan-on, praise God, bisan pa man mga igsoon, apil na niining problema sa relasyon. Relasyon sa magtiayon, relasyon sa pamilya, relasyon sa magkasuon, magkaigsuon, nagka-problema, apil na ni maigsuon, affliction, mga kapaitan o mga kalisdanan. Amen? Praise God, sumuoy, gisulti mga igsuon sa Ginoo kanato diri sa Psalms 34 verse 17 to 19, nga ang mga matarong adunay daghan na mga kapaitan o mga kalisdanan. Ang tanan mingon apan. Apan adunay promesa o saad ang Dios nga diin He will deliver us out from them all. Nga iyatang tabangan mga igsoon nga praise God naaman tanianang sitwasyon naaman tanan kahimtangan mga igsoon iyatang tabangan para tangamag madaugon sa mga tao muduol niya sa mga tao nga mudangop kaniya andam sa kanoniya. No? So we live in a world na grabe ka concern sa mga butang nga sayon. Dali o barato. Gusto sa mga tao nga sa dali ra nga paagi, sa sayon ra nga paagi o sa simple ra nga paagi nga ilang makapot ang mga butang nga ilang gipangandoy o ang mga butang nga gusto nilang maangkon. Gusto nila nga di na mag-effort. Gusto nila nga di na magsakripisyo mga igsoon kundili in a very simple way or easy way. Mo'y gusto sa tanang tao mga igsoon. So, kung atong hinumduman, walay kalainan sa mga tao kani ato ang ilang ipangbuhat, preskat ato gihapon ipangbuhat karon. Hello? Ang tanong ningog, amen? Pero ang dakong diferensya o kalainan kay napakadali na karon mga igsoon paspas na kaayo karon mga igsoon. Praise God, hallelujah. Ug dali ra natong mabatunan ang atong mga panginahanglan. Muni dako kay kalainan ang sayon dali ug gaan nga paagi makatabang sa atong pisikal o material nga aspeto apan sadto say nga dili ni mabisa o dili ni effective kung atong istoryahan ang atong espirituhanong kinabuhi. Amen. Gusto na ko nga makasabot ko mga igsoon nga sa tuang physical o sa material mga igsoon nga bahin ang kining easy effective kay na. Nindot kay na mga igsoon nga mangitatag sayon. Apan sa atong spiritual life espirituhanong kinabuhi mga igsoon, wala ganintay sa'yo. Dili ni effective mga igsoon nga, dili pwede mga igsoon nga karon, praise God, Lord, pwede ba Lord nga, di lang kumusimba, kada Domingo ni mo apat magkita ta dito sa langit. Lord, pwede ba ka din, di lang kumupasaylo sa akong igsoon, Lord, apat malangit ko. Lord, pwede ba Lord nga, di lang kumangalagad ni mo apat malangit ko. There's no shortcut to heaven. There's no shortcut to victory. And there's no shortcut to success.
the Lord will deliver. Nagay mga alantuson, troubles and sufferings. But ang atong Diyos mismo ang nagsulti nga, praise God, hallelujah, iyatang tabangan, o iyatang ipagawas ni anang tanan. So our topic today, praise God, beware of the easy way. And I do believe mga igsoon nga pinaagi ini nga mensahe, atog yung masabtan ug atog yung magkatunan, nganong aduna man tay mga masinatian nga mga alantuson. Nganong aduna man tay mga masinatian nga mga kawalan-on, aduna man tay mga masinatian nga mga pagsulay, aduna man tay masinatian nga dili maayo sa atong mga kinabuhi. Di ay mga igsoon kita mahimong magmanaugon nga Kristohanon. Hello, pinaagi na sa mga praise God pagsulay mga igsoon, nganong makasinati ta, praise God mga pagsulay aron ato pod nga masinati ang pagkamaayo sa Dios, ang pabor sa Dios, ang gahom sa Dios ug ang giya sa Dios. We see some biblical examples both of the easy and the hard way. Di ko mulayo mga igsoon, praise God, magkuha ko mga example diri sa Biblia, nga diin ang Biblia mga igsoon mo mismo nag-istorya nga diin daghan, praise God, nga mga tao nga diin aduna sila'y mga kapaitan, aduna sila'y mga nasintian nga dili maayo silang kinabuhi, apan ang tumoy ni ana kadaugan. Aduna po istorya sa Biblia nga mas ilang dipili ang easy, ang sayon or ang gaan, apan ang katapusan ni ay kalaglagan. So the easy way is not always the best way. Amen. Ina yung katapat di, the easy way is not always the best way. Kinabuhi ni Lot. Praise God. In the book of Genesis chapter 13, verse 10 to 11, tanawa sa Genesis. In the book of Genesis 13 to 11, nag-ingon sa Gis, busa gilukop ni Lot pagtanaw ang palibot, ug nakita niya nga ang tibuok walog sa hugdan hangtod ngadto sa suwar, daghang tubig sama sa tanaman sa Ginoo o sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala palaglaga sa Ginoo ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora. Gipili ni Lot ang tibuok walog sa Jordan ug mipanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingon ining pagiha, nagbulag sila si Abraham. So ang story niini mga igsoon, nga kini si Lot ug si Abraham, nga iyang uyuan ni Lot si Abraham, nahitabo nga nag-away-away ang ilang mga katawhan. Gumikan kay sig angkon-angkon na sila sa mga karnero, sa mga hayop. Praise God. Ug moto nahitabo nga nilagaw sila ug ipapili mga igsoon. Ipapili ni Abraham si Lot. Ikaw mo'y unang pili, asa ka mo puyo. O tinuod, nga diin, sa pag-ingon ni Abraham ng Lot, mga igsoon, nakita ni Lot nga, kining dapita diri green kayo. Kining dapita diri, aduol og tubig, kung uhaw na nga kong mga hayop, sayon na pagpainom. Anin no diri, kay ang akong balay diri, nindot kayo, kay patag kayo. Dili pakili, dili bungtod. Adili napita nindot ni puyan. O motoy, kipili ni Lot. O wala niya tanawa mga igsoon unsay, praise God, iyang mahimong mga pwede nga mahimo niyang silingan. Nga iyang mga silingan mga immoral. Iyang mga silingan mga igsoon, mga wala magtuo sa Dios, mga nagsimpa sa mga Dios. Praise God, wala niya tanawa mga igsoon nga maong syudad sa Sodoma o Gomora naahawd sa pagkadautan. O iyang katong gipili kaya kita na lagi nindot ni kuy ang diri. O to make the story short, atong nadungog mga igsoon mabasa nga diin sayang lang ang mga napundar ni Lot. Sayang nga makahagol ni Lot ang iyang mga hayop. Praise God, hallelujah, atong nabasa mga igsoon nga praise God, gumikan sa pagkadautan sa Sodoma ug Gomora. Gipalaya si Lot ug iyang pamilya mga igsoon ug gani ang iyang asawa sa paglayas na sa pagdagan na sa maong bukid. Praise God, tungod kay linglingi. Gihapon mga igsoon sa maong dapit kay gusto lagi nga dili mubiya sa Sodoma ug Gomora, nahimong haliging asin. So nahimo
mahimong nakawag mga igsoon, ang mga napunda